hantingay ug bulawan. Napalga na lang patay dito sa Bohol, mga kaigsunanoy. Nagkaraban na hitabo din ni mga katrupa dito sa Bohol. Katutuang kaut sila ug lahom na kayo mga igalang tabay. Kuha lagi, nag-treasure hunting mga kaigsunan. Pertino pagkapatay ito ilaw at tabay mga katrupa. Asa naman sa ni Bohol sa ninaitabo mga igala, daghan yung handa treasure hunter dito sa Bohol ba? Hindi ay, duha ka manghantingay ug bulawan. Napalgang patay dito sa Bohol mga kaigsunan. Detalye sa report atong Sayron, pinagis pagpamati ni Katrupang Benji Talisik. Live report. Dagang salamat sa pag-adjo benduha sa tulog ka mga mahantingay o bulawan nga namising samtang nagkubkub o bulawan sa kalangob dito sa ang kinimbagay populasyon sakop sa lungsod sa Daguhoy, probinsya sa Bohol, ang nabalgan, walang aplagan ng patay diha sa ogo na diskubera kining atol sa gihimong search and rescue operation sa lokal gamahanan sa lungsod ng lungsod. Ang mga namatay ilang nga sila si Greg o Gapol, Polos dili tinuod ang pangan o niya Polos sa 34 anyos. Ang kapalingon niya ang taga o dumad taga lungsod sa Obay. Samtang ang tulay ko sa nga si Louis sa 56 anyos o niya namising nga ilaga kauban papili padawag yapon hanggang ko nagpakita sa to mga sakop sa search and rescue team sa Maong David sa gibong investigasyon sa Daguhoy Police Station Kataban Jerry nasuta nga kining tulo ang may biya sa ilaga gipunuhan nga balay nito Gamayo City Hospital Belasais apan pakyas na kini nga nakauli maong mga kabanay sa mga nga missing nagpatabang sa otoridad human sa uwa kini makauli silang panimay og mga pila ka oras amilabay gikan sa pagpangayo og pagkitabang gilusod dayon sa Daguhoy LGU ang search and rescue operation sa tulo. Ang rescue team na-recover ang patilawas ni Greg sa pasado alas 5 ang takna sa kadlawon dito Gamayo 8 2026 samtang ang panilawas si Paul pasado alas 2 ang takna sa hapon sa Mampetsa. Ang mga sakop sa rescue team na paray pa nga gihapon sa pagpakita sa laik usapan nga si Louie katulad mabiling missing kingong kining tulo o laing mga individual ang natotod nga kining magbalik-balik sa repeat apan wa mahibaw sa ilang katuyuan hangtod nga nini pagkahitabo dito nasuta ang ilang mga plano sa initial nga resulta sa ilang medical record nga nakuha sa Daguhoy Police Station Kataban Jerry na hinabiluan nga posibleng gikamatian sa duha ang toxic gas sa ilang sa langob may maoy gikamatian ini ang mga pulis dunay na-recover nga butane kalaswes sa lugar kung tiyan asal kita ng patay lawas samtang nagtuusap ang kapulisan nga posibleng nagagamit o genset tungod usab sa minusong hangin sa ilam sa langob nga maoy gituang ng hutban og hangin kini mga namatay. Usa sa mga gibulungan sa mga pulis tungod kay ang mga gabanay sa namatay Kataban Jerry wa kini mabibaw sa ilang mga lakaw sa naturasam sa pamilya Kataban Jerry Kataban Japan. Atong nung tanig tungod kay ang usa ka katungod sa Kataban Jerry nga family missing ang antilaw wapag mamagiti sa gimong social rescue operation considering kini Kataban Jerry kay pila magadlaw posibleng gisa ka ni ang search and retrieval operation sa laik usab nga missing nagkaabang sa duha nga kining mga treasure hunters nga mihimos pagsuod sa langob dito sa barangay Bagosyon sa lungsod sa Daguhoy Kataban Jerry. Update sa Daguhoy Police Station sa probinsya sa Bohol kita ba magkilimot gyapon sa mga paskanay sa Santo Balawel magkatabang inilaban na mga panahon sa lawas. Santo Balawel inimo siya struggle operated mapalit sa masyag butika sa iyong lugar. Alam sa GSM Pilipino para sa Pilipinas sa tropa Benji Talisik XM News. XFM Report. Bullseye. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.